stand today like we always dreamed, starting out our life together. The light is in your eyes, love is in our hearts. I can't believe you're really mine forever. Been rehearsing for this moment all my life, so don't act surprised if the feeling starts to carry me away. On this day, I promise forever. On this day, I surrender my heart. Here I stand, take my hand, and I will honor every word that I say on this day. Not so long ago, this earth was just a field, a cold and lonely space without you. Now everything's alive, now everything's revealed, and the story of my life is all about you. Oh, if you feel the cold winds blowing through your nights, I will shout to you. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus mingon apan sa sinugdan sa pagbuhat sa kalibutan, gibuhat sa Dios ang lalaki ug babaye. Tungod nini mubiya ang lalaki sa iyang amahan o ginahan ug makighiusa sa iyang asawa o silang duha mahimo ng usa. Busa ang bana ug ang asawa dili na duha kundili usa na lamang. Tungod niini kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Sa pagbuhat sa kalibutan, usa sa mga gibuhat sa Ginoo mao ang lalaki ug babaye. Ug adunay tumong ug tuyo ang Ginoo ngano nga nagmugna siya og lalaki ug babaye. Usa niini mao gayud nga mosanay ang tao. And the purpose of creation mao nga ang tao makaila o makahibaw nga dunay Dios. Diha sa iyang mga gibuhat with His creation, man will able to know the existence of God. Sumona nga nagbuhat sa tao aron makaila o makahibaw ang tao nga dunay Dios. Ug kung makahibaw na ang tao nga dunay Dios, iyang higugmaon ang Dios nga mao'y nagmugna kaniya. O mao kana nga sa sugo sa balaod ni Moises giuna gyud diha
Number 1 sa 10 Commandments, mao gayud ang paghigugma sa Dios labaw sa tanan. Kaduha, paghigugma sa imong isikatawo sama sa imong kaugalingon. O tungod sa gugma, ani kita karon dinhi tungod sa gugma nila ni John Mark ug Jenny Ann. Ug mao ni ang inyong misyon isip managtiayon nga ang inyong anak makaila usab sa Dios. Makahibaw sila nga adunay Dios nga nagmugna kanato ug nahigugma matag usa kanato. Ug ang misyon sa managtiayon mao nga maghigugmaay hangtod sa hangtod. Nga ang ilang gugma, ang inyong gugma John Mark ug Jenny Ann, wa na gyoy kausaban. Kung ang inyong gugma karon pertig yung marabaog sa batanon pa, no? Nagurus-urus ang inyong gugma, ipadayo na, no? Hangtod nga kamo moabot na sa edad nga mo retire na hapit. Padayon mo kay ang gugma sa Ginoo wa may pagkausab. Ang gugma dili man gyud mulubad. And God is always faithful of His love to all of us. Bisan pa man ang tao mapukan sa sayop ug sa sala, ang Ginoo kanunay gihapon nga nahigugma kanato. Mao ni ang inyong basihan, mao ni inyong panaminan John Mark ug Jenny Ann. Nga kung ugaling doon na may mga masipyat, doon ay mga makasa, anaa gid unta ang pagpasayloay, anaa ang paghatag og chance, second chance nga mabag-o o mausab o dili na mubuhat sa maunga kasalanan. Kay usahay ang hinungdan sa panagbulag nga mga gisgutan din sa Ebanghelyo nga ang Ginoo wa gyud mutugot nga magbulag ang banag asawa kay sila dili na duha kun dili usa lamang tungod kay ang panagbulag mao ni hinungdan nga maguba ang pamilya. O kung maguba ang pamilya, magkawatak-watak, no? Magkabahin-bahin ang mga anak. O mo ni nga, diha sa maong Ebanghelyo, wa gyud gitugot sa Ginoo nga dunay panagbulag. Unsa may sekreto aron dili magbulag, ana gayud ang pagpaminaway. Dili ang pagpanaway, kundi ang pagpaminaway. Ang pagsabot-sabot, ang pagpaubos, ang pagpangayag pasaylo kung galing masipiyat. So mo ni nga sa ato karon nga pag sinati o pag-aninaw sa mga pulong sa Dios atong nadungog, hinatunta nga sila si John Mark ug Jenny Ann, ang ilang gugma wa na gyoy paglubad. Ang ilang gugma mo lahutay o sa akong giingon sa akong introduction nga unta ang inyong gugma mulahutay o kamatayon ra makabulag kaninyo. Busa sa itong pagwaring santo sa misa, ato'y ampo sila si John Mark o Jenny Ann nga ang ilang gugma mo lambo o mutubo pa o mga anak silang daghan nga makaila sa Dios. Pila ka yung anak? Ha? Kulang pa to, ha? Punaan pa gina ninyo. Kay mao ni planos Ginoo nga daghan ang kaliwat nga moila sa Dios. Hinaot paunta. Ang gihangyo ang kaslunon, ang mga ginikanan, o mga sponsor sa pagbarug alang sa ritual sa kasal.
mga minahaluyamot nga John Mark ug Jenny Ann, ana ka makaron dinhi ang paghingpit sa bugkos nga way pagabadbad sa iyong gugma tubangan sa simbahan. Nagpasalig ako karon kaninyo sa mga pag-ampo sa tong katilingban aron ang Dios mobubo siyang daghang panalangin mutabang kaninyo di sa pagtuman sa mga kalungdanan sa kaminyoon o kamo karon mga igsuon, mga ginikanan, mga sponsors, hangyon ko kamo karon sa pagtabang kanila pinagi sa inyong pag-ampo, pagdawat kanila nga bagong kinasal diha sa atong katilingban Kristohanon o kamo karon John Mark o Jenny Ann, hangyoon ko kamo karon sa pagtubag sa tinuoray nining musunod nga mga pangutana. Jenny Ann, minabi ko sa imong kabubuton ang pagbugos kanunay sa imong kaugalingon diha sa pahigugma pag-alagad sa imong bana. O Father, John Mark, minabi ko sa imong kabubuton ang pagbugos kanunay sa imong kaugalingon diha sa pahigugma pag-alagad sa imong asawa. Oh, Father. John Mark o Jenny Ann, sang litbot kamo magminyo, pag gunitay kamo siyang tuong kamot. Duha ka kamot, naroon. O gipadayag ang iyang tuyo at tabangan sa Dios o sayang simbahan. Jenny Ann, kini si John Mark, kinakaroon dinhi, dawaton ba ni mo siya nga mong bana sumala sa lagda sa Panginoon Santa Iglesia? o akong dawaton. O, tutuki imong bana. O yun ka ba nga iyang asawa? O yun ako. Dawaton mo ba siya nga imong bana? O akong dawaton. John Mark, kini si Jenny Ann niya karon dinhi, dawaton ba nimo siya nga imong asawa sumala sa lagda sa Panginoon Santa Iglesia? Oo, akong dawaton. O yun ka ba nga iyang bana? Oo, yun. Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Oo, akong dawaton. Alihog sa pagsabat kamong duha, itugot Ginoo Tugot, Ginoo, nga kami nga kami magkahiusa magkahiusa sa kasing-kasing sa kasing-kasing o gunahuna o hunahuna, sugad karong adlaw sukad karong adlaw, bisan anong say mahitabo bisag unsay mahitabo, maayo o daotan maayo o madawtan, sa kamugaway o kapitos sa mamugaway o kapitos, sa sakit o sa mayong panglawas sa sakit o mayong panglawas. hangtod ang kamatayon Hangtod ang kamatayon, mubulag kanamo. mubulag ka namo. Ug ako sa gaham sa simbahan sang sihan sa tanan nga nakaron dinhi nagalig-on ug nanalangin sa bukos sa kaminyo nga inyo karong gihimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Karon atong panalanginan ang iyong singsing o ang inyong mga aras. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mag-ampo kita, panalangin ni Ginoo ang imong mga alagad, si John Mark o Jenny Ann, aron magabaton sila sa mga kinahanglanon sa kinabuhi nga may guhalagway nining mga aras. Aron ta ila kinang gamiton alang sa pagabot sa kinaming dayon pinaagi ni Kristo among Ginoo. Panalangin Ginoo kining mga singsing aron si John Mark ug Jenny Ann magpuyo kanunay diha sa paghigugma sa usag-usa o sa pagbinutan nga walay paglubad pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jinian, isuot kining singsing, timaan, sa akong paghigugma,
o pag-unong kanimo sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. John Mark, isod kining sing-sing, timaan sa akong pagigugma nimo, ug pag-unong kanimo. Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Jinian, ako nagahatag kanimo ning mga aras, pasalig, sa paghalad, sa akong kaugalingon, alang sa imong kaayuhan, sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Ug akong dawaton kini